23 anyos ngayong sakop sa usa ka drug group na sikop sa bypass operation sa Dakbayan sa Talisay. Iba na barang mabalor sa 1.2 milyones pesos ang iduang shabu nga nasakmit sa kapulisan. Si Chona Carion sa report. Nasikop sa mga sakop sa Drug Enforcement Group, Talisay City Police ug PDEA 7 sa bypass operation, mao si Kevin Sanchez Abadejos alas 4 kagahapon. Positibong napalitan ang suspect og ginadiling drogas diha mismo sa iyang gipuy-an. Nasakmit usab sa kapulisan ang pinakiting gituhang shabu nga gibanabanang mutimbang og 185 grams ug mobalor kini og 1,258,000 pesos. Ang maong dinakpan gihulagway nga sakop sa sa ka-drug group nga nag-operate sa Talisay City ug Cebu City. Si Abadejos kinsa nagtingkagol na karon sa Talisay Police Detention Cell miangkon nga namaligya siya og gidiling drogas. Apan miingon nga ang shabu nga nasakmit iyan ang nahatag sa iyang amigo. Wabay buwan. Ako man naghatag og lain no, nadakpan lang na naghatag ang tagaan mo. Wato gi adto sa balay gi tuk-tuk ko. Ako na nadakpan nila dili gihapag ako. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.